Banyaw na masapulan tayo ng kaw. Nya, percintaan. What? Ano dia? Libre kay lang ah. Di ko ma-jubilate. Mornos ko lang kiti kayok, panak ka ni masungay. Mapangkumang kaduan ni masung sa pulto nyong nan, kas asim mo, tamasa pulam ko man. Saktor gini masong. Masong. Masong, nasa pula min nung man. Madipay garod. Apa yung madinagag di malam? Madimay. Pag sa pulag tayo nga tadyan. Oh no! Dapat yung mo. Din natin say. Jay, kanermlek. Ewan gayam. Apa ini dunat gayam? Ayun na. Adadjay balay dajay. Sumurok nga tasuna. Wen sumurta ajay. Dagasin tayo balay da. Wow! Tay kurudan, tamay tay maldawan. Siya indam. Tan, tangasin tay dunat. Tam. Sakto masong, rin dunat ni. Wen siyak mangawis kanya na. Durat! Payarte kayo nga duwa. Pakadwa kami kumakanyam. Din na, papanantay ya. Sa pulon tayo kumain ng kaw. Sus! Delikado, baka napartimot tayo. Sayang yun, hindi tayo pinaramanan. Yalay bagbagay nga duwa. Pag sa pulan tayo garod, Jay kano kanaremlek. Baga ni Dimsey. hintay nga ro daw, barbaring masapulan tayo dyan. Tayo, Ikaw, masapulan tayo kuma. So, kad tayo mga tinapanan tayo. Yan tulad yung pag-awisan ni Dimsey. ito reklamo yung tigit din. Oh, artita ka naramli ka na, makita tayo. Tayo. Nyama tinapanan tayo, nagadayo mo tatin Dimsey. Kadalang kamuyaw, artita yung. Kirikat pa ti dalan. Stipay. Dapat masupulan tayo tatay ng mamasong. Wala, dapat masapulan tayo dyan. Nasidigman pinagtatalo na yun. Baka nagtalo mo't inyong masaw. Kapay mo nga na ibagamata. Amo na gamin nga, siliprik tatalo na yun. Naglengkan Dimsey, ustot ako na. Kalay bagbagayon. Tepe ginay banger. Barbarang nga rajay. Tayo. Tutol pa lang. Nagkriya magsapol tinyong. Sugarod. Banyaw na masapulan tayo ng kaw. Nya, percintaan. Ano dia? Libre kay lang ah. Di ko ma-jubilate. Nya nga jubilay. Baka Jollibee. Kung gayang Jollibee, na-emes ka ng mga jay. Mabising ka siguro Dimsey. Siguro, Madamdama, parang kay Marok. Nung makawid tayo. Wow! tamang masaw. Wen, tamadi ka babayin kanya nga duwa. Tapi kasama nagbising ka mo Dimsey. Nanipod nakita ni Mercedes no kasanusunang mangan. Pumiksa ang mga anon. Ata kay. Dinila-dilaw mo to mo ni Mercedes mo. Madi tayo mapagtutungtungan suna. Apay mo't Dimsey. Sila ka na ay may buspirak. Namangag ko na agan na. Ada po biyaman na Dimsey. Bagta di ka mabangbangungot no kasi Dimsey.
Kinanang korupsyon na matatagot na. Sus, in love kan sana dim say. Nagspertikan din siya eh. Yan ang surte. Malas ko na maaw. Nya, nakainanakay nga duwan. Ang paya. Timang kurtag sa puloy. Siguro din. Gurkel, udah tumutawag. Hello? Bakit? Apay napatawag ka? Na? Arta ginong kan? Oh, sige ka raw, italim pilag gintimang ka. Sige ka raw, agawad ka main. Nga di masawng. Arji ka no, inuang kaun. Arja balay yan. Woy, studi ko na nga duwa, nagawid din inuang kaun. Wow! Tekor di kawin din. Sige, hintayo. Nay, kantuan tak tumay. Din na. Kinila kay palaang. Woy, dim say, kinaduan na kami ni Donat, so nga kaduan da kami. Tayo ko rin. Tayo. Tayo pa ate, pinagnatayo.